Naigo. Aw, daghan na mo pusil. Galalis mo do, bay. Di ko Sakto nyata. no? Sakto ba no? Wala. Sakto ka. Ana. Ano man? Wala, bay. Ano naman? Patawag naman duwa. Sama na. Sama na. Na may kwarta, wala. Wala gyud. gyud. Timing kayo. Nakoy hatag ninyo. Quiz ra good. Kana. Kanami. Pila mo premyo na? Oh, 200 ra. May lang 200 niyo pero karon lang. Oh. Basta ito 100 ah. Oh, basta matubag ninyo. Basta Kanin na sana. 100. Ako, Kana. ako natulog ko. Sa akong pagtulog, nagdanggo ba? Oh. Danggo ba? Danggo. Oh. Sa English pa, dream. Oh. Di ba? Dream. Wala. Gani. Sa ako ang danggo, na daw ko sa lasang. Lasang. Na ako sa lasang. Oh. Naabot ko sa lasang. Dayon, sa dias lasang, nakoy dalang pusil o bomba. Oh. Dayon, sa akong pagbaklay-baklay, nakoy nasugatan na layon. Oh, dayon. Sugatan sa layon, nya, unsa man akong buhaton ato? Nakapusil. Naa, Pusilon ni mo eh. pusilon. Oh, para sa kuha pusilon. Para, Para mudaga ng leon dili na ka niya banggaan. Kanon blo no oh, ka. ito po, no? Oh. Ah. Imo ah. Pusilon mo. Yan na kay dala bomba. Siyempre na Bombahon eh. Unya, glaban, doon lang ko. Mapil ko. Dayo kay labay atras dayon ka. Atras din niya. Oh. Agay, mas nindot itong pusilon bay. Kay maigo ng layon bay. Daga naman na. Sakitan man na kay. Wal man ang bala gud. Nya iyo kong layon. Nya mugukod pa gyud bisag naigo. Aw, dagahan na mo pusil. Galalis mo do, bay. Di ko Sakto no? nyata. Sakto ba no? Wala. Sakto ka. Ana, Ano man? wala, bay. Ano naman? Alam, dahan. Dahan. Ano to? Ang ingon ganin nyo Oh, gani, may buhaton natulog ko. Ana, ang buhaton is mumatar ako para di wala naman sa iyo na kaya. Hindi no? Sipiyat to.